Hello everyone, magandang gabi sa inyong lahat. Pagbisaya na lang ko kay murag gipulan kog Tagalog. So anyway guys, nana ko sa kwarto. Ya, karong orasa kay murag, unsa na rong orasa ba? Asa da kung sa ka cellphone di. Char. Usa-usa pa. Murag unsay cellphone. Nanuwa lagi akong pangkuan sa alarm. Kadyot sa. O ayan guys. Malit ano na din siya guys. Alauna sa tugang gabi ito, nagtiko-tiko pa ko. Bago pa tang kuno human sa akong pagtrabaho, kapuya. So ako sanggi sa sandig akong kalawasan no kay murag imbigay gid siya. Pero tigong kapuya niya kanang basta mo na to. So karon di ay, so ngayon po, i-mix na lang ako para lang tayo magkaintindihan. So yan guys. Kung mukaan mo ba, kung panalitan, ganahan mo abroad. Kung ganahan mo, ako lang hinay akong tingog ka kaya tinadig. Bulabog na sa good speakers, no? Kung ganahan mo abroad, mo ni una ang pangutalan ako ninyo, ha? Ganahan ba ka nga mo abroad kay gipulan nakasudan sa gay? Tangkong o unsa pa ng mga gulay-gulay diha? Pues, dire, magtagbaw pud ka kay kada adlaw ng gulay dire. Bitaw. Sa tinud na lang, dire, dili sa ingon jud nga, hayahay kayo no, kay nami, na, ang amo na mo is mga yana, mga big sweldo, magtuo mo nga dato na sila. Pero dire, dili. Siguro sa uban, swerte na kanang nakatiming og amo nga mga dato-dato o mga arang-arangan kay pintaha ang ilang pagpuyo, pero dire ma-feel na ko nga mura ra kog nagpuyo ko sa akong mga iyaan, sa akong mga silingan, nga na ba mura ra kag gipakaon mga mura ra kuan god. Ana ra god niya. Kay ba mo ang amon sudan dire ang kana beto may pa sa Pinas no sa tuwa kay og panalitan makakwarta ta. Makapalit pag gitag usa ka kilo nga karni. Nya good for usar ka kan-anana siya sa pamilya. Ginuo ko diri ang 1/4 nga karni. Taman pa na namong sa mong panihapon. Di gitaw na lim. Unya, kada adlaw taon diri magulay. Tangkong. Numero 1 ng tangkong. So ayaw dyan ay sayon-sayonan niyo usik-usik ng tangkong na sa Pinas. Nga libre ra kay andre mahal kay na. Paborito kay nas mga duwende diri kaunon sus in taon lang mo gida. Tigamin na ninyo. Kinahanglan jud na unya. Kadua. Kung ganahan ka mo abroad kay tungod kay ganahan ka mo sakay og eroplano, pues pagpuyo diha. Ang pagsakay sa eroplano pareha ra gyapon ka nagsakay ka og Ferris wheel. Sakay na ng Ferris wheel libre pa. Naay daghang Ferris wheel diha kuan pagtuyok mo ra na mo pintaha. Kaskas lang kasi mo libo-libo. Unya, mo ra gyapon kita ni abot mo diri, daro ra ka. Ay pa din sa tuwa kay ning sakay nimo sa Ferris wheel makita pa nimo mga dagat diha kung sa panadiha. Ay andari. Okay, nag-abot nimo diri sa balay, daro ka day. Katawa lang ako kapoy na kapuya jud eh. Tinatamad ako, grabe yung trabaho ko ngayon, Sabado. Basta Sabado andito kasi sila. Iyan kasi alam niyo na parang ano na sa kanila. Ay, bukas magdi off sana ako. Kasi bukas linggo, di ba? Kaso, yung matanda, sabi niya, Goy Ginoo, mag-usap pa man po pa-check up siya mga kalawasan ng ting Domingo. Ginoo ting pahuway yung tanak. Animal ka na siya, uy na, may kasaksakon, ulit na lang, joke ra. Kapuya dyan, niya. Kanang, pampukara, ginay kay, alam na dyan, day katug. Niya, usap pa pagkatug, maligo, unta ko, niya, alauna naman, usap pa may akong kanon sa, matay na akong lawas. Di mayo, so, magchika-chika lang sa tano. Ganahan to ako mag-live, unya kung mag-live ko, ang akong naong di sa inyo ha, kay mura mo ka ng robot, di maklaro, tungod siguro signal nga may klaro, so muna na siya istorya ha. Unya, ang puto si Baton, bintaan ng pudgay kung Domingo, sila may manimbay, magpabilin na ko dira sa balay, di lang kumukuyog, magampo lang ko kay, kumukuyog ko, kanang mura magap ko ita, trabaho ka po, magaguyog ko atong tiguwang, may maniri ka, mabilin ko sa balay, makon ako, atom na sila man dito sa gawas, ako lang usa, o di ba pak, makapahoy-poy ka diyot, pero kapuya dito eh.
Beta dili lang limang mag-abroad jud oy kay grabe ka puya jud nya. Kung kan mo sa imong sweldo dako benta sa Pinas. O dako siya pero mahog ra gyud in taon na siya nga gitingob na mo ang pila ka buwan nga pagpatrabaho sa Pinas in 1 month. Yes. Kung magtuo mo nga pila ka mil among trabaho among kuan diri. Kana in taon kay mo nang among gikan nga grabe among pagdaro. May mali sa tuwa kay 8 hours trabaho. O, okay na, mo na sa silwa. Yan diri in taon, pinuko, times 3. Ay, di ba, bang in taon na among trabaho diri. So, kita mo na akong eye bags, kabitayan na. Nag-abot na akong, ang akong upping, ang akong eye bags, so, ang akong tanan-tanan para daw sa pana. Yan, namiid na sad. Ay, mintam kagawas ko mo, kaya kung wala ko'y pangonsumo. Wala ko'y kaya simasimaw na niyo. Saka nagutumon ko, ani, magdaguok na sa dakong tiyan. Ginoo. Paitay jud pero sige lang no, kalaban lang yun niya. Moto, anong, may istorya mo dyan na to. Ay nako, para talaga no, wala ang akong mga ano talaga. Napapagod talaga ako sa tumang kakapoy. Ay nako. Pasensya na jud ko ninyo kay nga sa unta man nga naman jud ang life no. Kana bang ato lang sa karang kumbaga sa basurahan ako example la kay syempre related na siya sa akong job. So kung basurahan, kung sa puno na ilabay jud na siya, di ba? Bago na po plastic butang. Ala kabuang na ko. Bitay, kalami yung mag ikaw no ko ani bingka sa mua nya. Budbud moron. Kalami in taon, asam Ginoo. Sige lang, laban lang. Kaya pa. Kaya pa jud kayo. Kaya mo ko si uno kung bugan ng tigon. Ay Ginoo ko. Pasensya na gyud niyo ako sa akong video no. Sa mga nagtatagalog dyan, pagpasensya niyo na po kasi nagbisaya ako para lang talagang ma-express ko ng maayos yung yung nasa loob ko. Ay, ano ba? Anong loob? Yung kapagod-pagod na trabaho ko dito sa bahay ni kuya. Kapuya gitu eh. Pero sige lang, laban na kita kay gituyuan na to. Sige tagdaro. Kapapadyo ko na ani. Gano'n sa bakanting sanggi ani eh. May pang-uban no, sige pagsanggi, bisag way tinanom. Ay, Ginoo. Sige lang laban na kita niya, ikapoy ko, pero okay ra. At least gaya ng buntag na ginahinay ko. Well, dugay man sila ng mata, basta Sabado, dugay kina sila ng mata. Mga alas 12 na sila ng mata, mayroon po noon eh. Kaya nakalimpi ko sa kwarto. Akong kaya rin sa arrange ko nungay ba. Pero sa char, nagod kay, once a week na tamagdag, mangwag abog-abog. So karon hayang-hayang sa takay kay mo ko nga basta Sabado kung dugay may manihapon kada gabi sa weekdays sa mo mga weekends Ginoo ko tagdugay kay Ginoo ko lang pero laban ng kita no at least kaya pa man at sa kanang braso nga pan iba na no pak ganon Ginoo ko ay sige na matug naman ta ko nya dagan makay ko ligyaw na sa akong buhaton sige lang nga dyan kinabuhi sa abroad no mabuang ka so pasag di na nagigunin nyo no kay alay sa kay mag-istorya ko sa bongbong mana buang na ko na bongbong buang na ko na laban na kita kay kinabuhi sa abroad nga na di jud lalim so ay nga naman kinahin na ang sa orasan nanda mo tawag Pinas so wala sirado nung burong mang cellphone sirado ng pultahan wala po signal pero magawas ngit-ngit ang magawas pero magawas yung signal so kamo lang sa ko istorya salamat jud kay ninyo sa pagkuyog nako kada adlaw no ang dili di kada adlaw dai usahay dai salamat jud kay pa sa pagsabot no just dili ko pasugdan nga akong pagmensahe nagsugod mo na ikaw tapuson ko naman din eh Gay tablo may buang ng kuan dire. So, mo na to guys no, murag na iban-iban na akong mga kakapoy o unsa pa na diha. Salamat kay sa inyo ha. Og sa Domingo man ugma, i-apil lang ko sa inyong mga pagampo og sa inyong pagkuan nga nakasimba mo.
nga unta atagan po ako sa Ginoo. Taas pa nga pasensya nga dili na ako mairok ang tiguang nire. Salamat kay sa inyo ha. Bye.